May balik ka. Dugay kong nagpaabot. Miabot ka na. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ganiya ka na. Kinsa ka? Kanong ingon sa nagtanaw ko na mo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka kanako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan ni Ganida. Ikaw ug ako ang tagyan ni. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usa ka patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Ang tanghaga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon ka katuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matag tuyok sa panahon, moabot ang panagtakdok. Sa takna ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi ang urom sa kamatuuran. Urom, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urom. Nay, gamata ka na? Ay, salamat. Maayo. Salamat, gamata ka na. Maayo kay ni ana mo. Mayan, salamat nga luwas ka. Paulo, Salamat sa mga nagkamata ka na. si Sir Servando, siyang nagkidnap kang Mayan. Siya kadto. Wa ko makita ang iyang naong pero dili ko mahimong masayop. Iya tong tingog, iya to. Dili ko malimot sa iyang tingog. Kinahanglang masakpan siya. Nay, okay na. Unsay okay? Dili mahimo, Paulo. Kinahanglang madakpan siya. Siya ang nagkidnap namo ni Mayan. Dili tinuod nga gipusil siya. Iya lang tong pasundayag. O, Nay, naibaw ko. Pero ang importante, luwas ka mo sumian. Tara, Nay, mamawalinta. Abi ko magdadon ko ikaw sa Isla Maria. Nga, way panimot. Unsa, Isla Maria? Oh, unang. Gusto ang imo na dungog. Unsa may Isla Maria? Tuwa dito si Servando. Dili maayo mo adto kita dito. Nay, okay lang tanan. Unsay okay? Nabawi na ni Paulo ang Villa Mariano. Og ang mga katigayunan sa iyang ginikanan. Aha? Ingon lang ni anak kadali? Nay, 3 ka buwan kang nakatug. 3 ka buwan? Imposible. Bago pa lang ang tanan sa... Ay, ang akong nahong sakit. Wa ka nabunog nang. Og labi nang naalim na ang dakong samad sa imuo. Samad sa o? O, Nay, napalgan ka na mong way panimuot. Huwag may dakong sa masao. Kanong nasamad ka masao, Nay? Gibunalan ka? Wa ko'y nahinumduman.
Basta kay gidako sa usa ka ngit-ngit nga kwarto. Way suga. Daghan pang mga kahoy-kahoy sa suod. Unya may suod siya. Ngit-ngit, di ko siya maaninaw, pero ang iyang tingog, dili ko mahimong malimot sa iyang tingog. Mao kadto ang tingog nga nagpatay sa imong nga ginikanan. Nay, gusto na. Dadun ko na ikaw pauli sa Isla Maria. Sa atong pinianan. Paulo, Nabawi ko na ang bahay sa Isla Maria. Pero nagpadayon pa ang pagsusi sa uban pang mga kabtangan nga gipanag-iyan sa Servando sa gawa sa isla. oo, angay lang. Ang tanan nga mga kabtangan nga iyang gipanag-iya gikan sa bahandi sa imong mga ginikanan. Wa siya iya. Nahibaw ko ni anak. Nay, kalimtan mo na to, okay? Ang importante nga, may balik ka na. Nalipay ko, Nay. Sige, tara. Andam na nga itong sakinan. Tuwas lang si Raji sa sakinan nagpaabot. Oh, niya na sila. Oy, nganong may stretcher man? Di ka na magkinalan, anak, Nay. Nagmata na ang pasyente. Mas may tingali nga wheelchair na lang ang iyang sakyan. Unsay wheelchair? Dili ko bakol, makalakaw ko. Oh, nang! Hinay lang! Dili ko bakol, makalakaw ko. Nay! Buhiit ko ninyo. Nay, di ka pa mahimong mulakaw diretso. Taon-taon kang nahikatog. Nga, taon-taon kang nahikatog ug wa makalakaw. Mao nga, nabaguhan ka yun. Malipong ka no? Sarasya ka manggod. Nga bang nalipong man ko? Nagkurog ang akong tuhod. Nabaguhan ka lang, nang. Mas mayo pa, ipasakay ka sa wheelchair hangtod sa ubos. Unya, kinahanglan nga agakon ka kung mo barog. Bitaw, Nay. Hinay-hinay lang. Magkabalik ka na lagi sa kanhi. Pura. Asusina, nga bang hangtod karon wa ka man magtingog? Niya ka na sa Villa Mariano. Mao nay gustong itawag ni Paulo nining dapita. Oh. Maunay original nga nining dapita. Villa Mariano. Mura man og wa ka malipay. Wa ka may tingog-tingog. Nagliraw lang ang imong mga mata sa palibot. Unsa man may gibati ka? Nalipong ka pa? Natural man na. Dugay kang nakatuog. Dili ka na, Jess. Muralag dili ko makatuo. Nga ni anasab ko din Nahibalik ko din Huwag ko magdahom nga mahitabo pa kini. Asusina, ayaw paghilak. Niya ka na. Nahibalik na ang tinuod nga tag-iya. Lalipay lang ko, Jess. Natuman ko na ang katungdanan ko kang Paulo. Nakasiguro ko, nalipay na karon sila si Ma'am Aida o si Sir Paulino. Ug dili kay kana lang. May lain pang madugang unya dinhi. Si Mian, murag paminaw ko, dili na madugay. May raynan usab kining baya, Asusina. Oh, Jess. Og nalipay ko para kang Paulo. Nalipay ko. Cardo! Cardo! Usa ba? Kadugi ba ni mo ay? Hain ang kape!
Ay, mo kape. Bisit! Oh! Ano? Ano? Anong ingon niya nang imong tananawan ako? Ha? Nanoy! Nasuko ka? Nasuko ka ba? Sige, sige. Ipakita ang imong kasuko. Ipakita! Sige! Ipakita ang imong kasuko! Oh! O sabi paabot mo! Ayaw kong tanaw ang ingunia na ulit siya! Magsurok ang dugo ko! Kana! Punita! Kana ang angay mong buhaton! Og ayaw pagpakatanga, Cardo! Giputlan ko na ikaw sa nila, dili ka tanga o inutil. Ikaw ang kasaligan ko sa tagamabuluhaton. Unya karon kapilang palpak ka pa? Nangayo ka kape. Kape ang ko. Oo, kape! Kape! Pag-isod mo lang nilang mag! Nahibaw ka yun. Nga dili ko ganahan mo inom og kape kung dili ibutang sa tasa nga itungtong sa platito. Ya, dali. Oh, di ata din eh. Nagtago-tago. Ha, lutse. Samtag ang animal nga Paulo nagpahimo sa tanan. Ya, sinoon nga tagiya. Sa sunod ka mo sipyat ka sa imong sulti, Cardo. Igo ka na. Nakasabot. Bawas ka tumangan! Kuha yung kape! Animal ka, Cardo. Kamaok ka rin mo ito magtubag ka. Pero kinahanglan ko ang gamayng pasensya. Siya ra ang kauban ko. Magkinahanglan pa ko niya. Bay, Oh, nga na? kisa mo itong kasulti niyong nang asusina? Asawa ni Ricardo. Ha? Ganun day? May natabo kang Ricardo? Wa pa siya mahuli. Igulan niyang nahatod ang iyang pamilya sa bukiran sa Gertrudis. Ug ba siya mabalik? Kung sa to? Ang Gertrudis? May bukiran? Isila man na, di ba? Oh, pero dili tanang yuta diha, may bayan. May bukid-bukid sana. Kung sa itong gingon mo? Sino Ricardo? Igo lang mihatod. Ugwaan na mo balik. Ay, namday siya. Labi siguro, kauban si reservado. Nga nung may kuyog pa man siya. Nagkuyog sila, dili ba? Naglisod tingali sa pagbiyak ang Sir Servando si Ricardo. Nahadlok po tingali. Maapil ni siya sa saha ni Sir. Kung masakpan sila, dili ko iapil si Ricardo. Manay gisaad ko sa iyang pamilya. Nga nung nakasiguro masab ka nga tuwa si kang Sir Servando. Magkinahala si Sir Servando og taong mamalit. Ug mag-andas mga kinahanglan niya. Mao bitaw nga gipangitasab siya nila ni Papa nimo. Kung makita si Ricardo, matultulan ang himutangan ni Sir Servando.
Di na kinahanglan nga mobalik ka sa trabaho mo. Unsa? Paulo, kinahanglan mo trabaho ko. Naibaw kang kinahanglan sa akong pamilya ang akong trabaho. Magkinahanglan sa kunin mo. Grabe. O era no, Paulo. Undang na sa mong trabaho, Mian. Hatagan na kagtrabaho din sa Villa. Unsang trabaho Bookkeeper? Paulo, gusto ko maka-experience og trabaho nga. Dili bookkeeper. Unsa? Unsa man di ay? Unsa pa lang trabahong ikahatag mo nako? Manager. Manager? Nga naman, magtukod kag negosyo dinhi? Dili pas pagkakaroon. So maabot mahimo. Pero makinahanglan kog manager nga mo manage nako. Sabay. I mean dinhi sa Villa Mariano. Okay? Agkon. Paulo, stop it. Mian. Will you marry me? Unsa? Ni akaday, Paulo. Oo, Onay. Nga, Nakasabot ko. Magbalarga kang Mayan. Sige na, Mayan. Nabiyaan ka na. Nay, kadit lang. Nga no? Nay, gusto kong formal nga pangayon ang imong pagtugot nga makasal kami sa Mian. Unsa? Dili ko musuko. Dili. Unsa may sunod nga mahitabo, manghigalan nunti ang matagyugto ning sugilanon nga naguluhan. Orom! Sinuwat ni Cora Rosales ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazam. Dalit sa Super Radio Production Center.